Children of God, mga anak sa Diyos. Bago lang yun ko nakatambong sa beatification ni Francis Xavier Troong Buo Diep dito sa Vietnam ni adtong July 2. Diin si Cardinal Luis Antonio Tagle mo'y presider sa solemne nga misa. Kapin sa 2,000 ka mga pari ang nagpa-register aron makakon-celebrate sa maong okasyon. Ako mismo nalangan sa pagpa-register. Last minute tungod kay ang una na kong tumong sa pag-adto sa Vietnam, mao lang yun unta ang pagbisita sa amo ang Vietnamese language service sa Radio Veritas Asia. Apan ni adtong June 30, ni adto dayon mi sa Taksay Pilgrimage Center aron mas mauna kami sa mga gi-expect nga muhugop sa maong beatification nga first time gihimo didto sa nasod sa Vietnam. Apan pag-ambot na mo didto, ang tanang mga hotel nga duol sa Taksay Pilgrimage Center puno na tahon kaayo. Ug ang among nakuha nga kapuy-an 35 kilometers na ang gilayon gikan sa Pilgrimage Center. Apan kay tungod tuan naman jud mi didto, ni antos na lang jud mi. Busa pag-abot sa July 2, alas 3 pa sa kadlawon, nilarga nami aron makaabot sa ceremony nga magsugod alas 8 sa buntag. Halos usa ka oras ang among biyahe ug pag-abot namo didto, wala paghihapon kami nakaabot sa main entrance tungod sa kadaghan sa mga pilgrims. Napugos pagyud mi sa paglakaw og mga 2 hangtod 3 ka kilometros aron makaabot mi sa lugar sa beatification. Maayo gani kay kaadlawon pa kay kung sugbang na ang adlaw, tagaktak jud tong among mga singot ato. Apan sa dihang nagsugod na ang beatification rites o nakita namo ang pagdayeg sa Dios pinaagi sa kinabuhi ni Blessed Francis Xavier Troong Buo Diep, nakaingon jud ko nga worth it ang tanang kakapoy ug sakripisyo aron lamang makatambong niining talagsaong higayuna. Sa ebanghelyo karong adlaw gipili ni Hesus ang 12 ka apostoles ug gihatagan sila og gahom sa pagwali ug sa pag-ayo sa mga masakiton. Wala niya gipili ang labing bantugan o labing popular, labing adunahan. Apan ang mga ordinaryong tao nga andam motubag sa iyang tawag. Unsa may makutlo nato karong adlaw? Unang punto, ang tawag sa Dios wala magdepende sa atong kahingpitan kundili sa atong pagkaandam. Ang usa ka apostoles adunay nagkalain-lain nga personalidad ug kasinatian. Adunay mangingisda, maniningil og buhis, ug bisan usa sa mga ulahi na nibudhi kang Hesus. Apan silang tanan gitawag sa Ginoo aron mahimong instrumento sa iyang gingharian. Gipakita niini nga ang Dios makagamit bisan sa talagsaong tao, ordinaryong tao alang sa talagsaon nga misyon. Sigon pa sa ebanghelyo, Jesus summoned his 12 disciples and gave them authority over unclean spirits to drive them out and to cure every disease and every illness. Sa binisaya nga hubad, gitawag ni Hesus ang iyang 12 katinunan o gihatagan sila og gahom batok sa mga daotang espiritu aron papahawaon kini ug aron ayuhon ang tanang sakit o balatian. Ang gahom nga ilang nadawat dili gikan sa ilang kaugalingon kundili gikan kang Kristo. Mausab kini ang tinubdan sa atong kusog sa pag-alagad. Usahay mo bati kita nga dili ta angayan sa buluhaton sa simbahan. Tingali tungod sa atong mga sayop o kakulang. Apan ang Ginoo wala mangita og hingpit nga tao. Mangita siya og kasing-kasing nga andam mutubag og mutuo. Kung atong itugyan ang atong kaugalingon kaniya, mahimo kitang gamiton alang sa kaayuhan sa uban. Kini nga kamatuoran makita sa kinabuhi sa daghang mga santos ug mga missionaries. Ang importante,
mao ang matinud-anong pagtubag sa tawag sa Ginoo. Ang tawag sa Dios wala magdepende sa atong kahingpitan kundili sa atong pagkaandam. Ikaduhang punto, ang misyon sa simbahan mao ang pagdala sa paglaom ngadto sa katawhan. Humantawga ang mga apostoles, gipadala sila ni Hesus aron sa pagwali nga ang gingharian sa langit haduol na. Wala sila nagsugod sa dagko nga mga projects o complicated nga mga plano. Ang ilang unang buluhaton mao ang pagpahibalo sa maayong balita. Ang pagwali o pagpakita sa gugma sa Dios mao gihapon ang unang misyon sa simbahan hangtod karon. Ang mensahe sa ebanghelyo dili mensahe sa kahadlok kundili sa paglaom. Ang katawhan nagkinahanglan sa maong paglaom ilabi na sa panahon sa kalibog ug kasubo. Kitang tanan mahimong misyonero sa atong panimalay, sa atong opisina, sa atong eskwelahan ug komunidad. Dili kinahanglan nga kanaganing muadto taglaing nasod aron mahimong saksi ni Kristo. Kay diha mismo sa atong kaugalingong mga pamilya ug komunidad mahimo kitang misyoneros. Ang usa ka maayong pulong, ang matinud-anong kinabuhi, ang pagpakita sa gugma mahimong paagi sa pagdala sa gingharian sa Dios ngadto sa uban. Ang misyon sa simbahan mao ang pagdala sa paglaom ngadto sa katawhan. Story time. Sa akong pag-anhi sa Vietnam, usa sa nakakuha gyud sa akong atensyon sa akong paglibot-libot mao ang Tan Dinh Church sa Ho Chi Minh City nga mas nailhan isip Pink Church. Gitukod ni sa ulahing bahin sa ika-19 nga siglo sa panahon sa French colonial era ug usa kini sa labing karaan nga katolikong simbahan sa syudad sa Ho Chi Minh. Ang estilo niini Gothic nga architecture nga adunay taas nga kampanaryo ug matahom nindot nga mga bintanang adunay stained glass. Ang pink nga color niini usa ka desisyon sa pagkulor sa simbahan nga nahimong iladong murag trademark o timaan niini. Apan sa pagsalbay sa panahon, nahimo kini nga usa sa labing giila og daw giingon nga most photogenic church sa Vietnam. Daghang mga pilgrims ug turista ang muanhi dili lamang tungod sa kolor niini, kundi tungod kay nakita nila ang buhing pagtuo sa parokya. Sa sulod niini makita gihapon ang kasimple ug katahom sa Catholic liturgy. Kini nagpahinumdom nga ang simbahan dili lamang ang matahom nga gawas o istruktura kundi kinahanglan matahom usab sa pagtuo sa iyang mga miyembro. Sama sa Pink Church, gitawag usab kita nga mahimong makita sa kalibutan isip mga saksi ni Kristo. Ang tinuod nga katahom sa simbahan, makita dili lamang sa iyang mga buildings, kundi diha gayud sa pagkabalaan sa iyang katawhan. Children of God, mga anak sa Dios, ang Ginoo nagtawag gihapon og mga missionaries hangtod karon. Ayaw kahadlok sa pagtubag bisan gibati nimo nga kulang ka o dili ka takos. Ang kusog sa misyon dili gikan nato kundi gikan gyud kang Kristo. Mao nga angay gyud nga atong isugilon ang gugma sa Dios pinaagi sa atong mga pulong ug binuhatan. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.